Kasamtangan nga gihimo karon sa Solid Waste and Environment Management Office kun SWIMO ang Waste Analysis Characteristic Study kun WACS nga gipahigayon sa covered court sa Barangay Bagakay, Ningdak-Bayan nga gisugdan ni adtong adlawng Lunes ug matapos karong Biyernes. Sa interview ni Engineer Poylan Bundako, ang OSC head sa SWIMO, iyang gipasabot nga dunay mga pagtuon nga gihimo ang SWIMO kalabot sa atong mga basura nga gisalmutan kini sa 51 ka barangay ning syudad. Ang matag barangay ang mokuha kini og basura sa usa ka panimalay nga ilang pagadadon sa Barangay Bagakay ug timbangon kini aron pag-identify kung unsa kadaghan ang atong basura sa Osamis City. Ang atong waste nga matag adlaw may kuhauna timbangon para sa atong 10-year solid waste. Kay next year mo expire na mga tong kwan kon mo nay usa ka prerequisite nga makahimo ta og 10-year nga plan para sa solid waste. So kanang kalihukan karon 51 na ka barangay, kada adlaw 51 jud. So nay barangay nga 8 ka household ang kuhaan, napoy barangay usa, napoy usa 5. So kanang kuhaan po na nga household mura din na siya jud pod. Dili kayo kuhaan siya kan Lunes, Martes, Miyerkules, Huwebes, dili na mo atog lain. So unsa iyang makuha nga basura didto gikan sa agricultural waste kanang sa mga pagkaon, sa residual, sa recyclable, ug sa special waste mo na say kuhaan dito kung naa magani. Mo na kalihukan dito karon. Dayon taman para sa Bernes. Timbangon, unsa kagamay ang gigamit dito ang digital kay dili pwede nang para sa kanang dili digital kay makuha man ng pila ka 0.02 nga timbang. So lain pod ang sa landfill jud mismo. Katong sa landfill mismo, katong basura nga nakuha sa syudad sa mga sagol na siya kanang makuha sa matag adlaw, timbangon gyapon to dito. Depende sa kadakuon sa garbage compactor na to. Nay percentage niyang kwaon nga average. So habaon to siya, timbangon na po to siya. Kana mangunang pamagi nga sumala pa sa taga-DNR nga munay usa ka pamagi nga makuha na to ang pila ka kubiko matag adlaw nga waste sa Osamis. So gibuhat na para na sa 10-year nga plano po nga buhaton jud na. Si Engineer Poylan Bundako sa batan sa SWIMO. Ang Waste Analysis Characteristic Study usanay siya sa mga lakang nga gihimo sa SWIMO aron makahimo og 10-year development plan nga mao gikinahanglan sa DNR aron pag-renew niini. Ang atong 10-year development plan sa solid waste mo expire karong sunod tuig 2027 o gikinahanglan nga mangandam aron pag-renew niini para dili maapiki. Alang sa DXDD Radio Kampana, ang radyo sa simbahan, WD45 Dudong Bargamento, muduyog sa ika-75 nga jubileo sa simbahan sa Archdiocese sa Osamis Danag, Sarakbayan.